The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon, sa pulong sa Diyos ng adlaw sa maslandan, ikinahanglan ang itong paggamit sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo, pagsugid sa itong mga salang nabuhating adlaw, aron kini ma habwa gikan sa itong kalag. O kita, human na ito, buhata ka na, mapunan kita sa Espiritu Santo. Padalang ka na imo dili pa magtutuo ang imong buhaton, maong paggamit niya na imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas, magampo ta. Amahan among langit nun, salamat ning lain sa kaadlaw nga imong gi padangat ka na mo, Diyos. Uban sa maayong panglawas o nga kami, nagasubay lamang sa imong plano. Pinagay sa paggamit ni ining grasya nga imong gi hatag ka na mo, maong pagtuon sa imong pulong. Uban ni kami karon pinagay sa pagtudok ka na mo sa palang Espiritu Santo. Salamat ng among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, mga higala, atong isig ka magtutuo. Ania pa kita, nining atong giduputan sa pagtuon, how to practice our Christian faith. Unsaon nato pagbansay sa atong pagka magtutuo. Okay. Abrihin imong Biblia diha sa 1 Juan 5:1. Ug kini nakanayon. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Now, dihay tao nga natao pag-usab sa gitawag nila dulang kaliguanan, bathtub. Okay, nauna na to ni Tukbila akong ipahinumdum kanimo nga dili kinahanglang may bawaan nimo ang tukma giupit sa imong pagka born again tungod kinesairan man kana sa Dios apantiman ni gikinahanglan nimo ang pagpakatao pag-usab kung buot ka nga magakinabuhi sa eternidad dito sa langit uban sa Dios. Okay? So, dihay tao, akong ihonin mo nga, na tao pag-usab, was born again dito sa bathtub. O, tinuon na. Dito itong tawhana sa bathtub sa diha nga iyang gituan si Kristo ingon nga iyang manluluwas. Okay? Di man gud mo bali kun diin kang lugar maluwas. Ang manungdanon gyud nimo mao nga imong sundon ang mando sa Dios nga imong tuuhan nga si Kristo na matay dito sa cross isip puli alang kanimo. Tungod kay si Jesucristo may mibuhat sa tanan dito sa cross bahay kaluwasan. Iyanura ang kaluwasan o kinimaw ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Imatod pa sa mga buhat 4:12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan, maghihatag sa Dios ngadto sa katawhan,
nga mo'y makaluwas ka na to. So, ang kaluwasan, therefore, pagtuo lamang kang Kristo lamang. No, niya ay ikaunom nga butang at itong isbutan. Dili ka maluwas, pinagi sa dili ni mo pagpakasala. Ang buot kong pasabot, kung di na ka magpakasala, muna yung mong pagi nga maluwas, dili. Now, naibaw ka bag si bisag ginsang makabuhat o sala, tanan. Mga Kristuhanon, makasala. Ang mga dili Kristuhanon, labaw na makasala. Tanang tao, makasala. O gisulti diya sa mga taga Roma 3:23, ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Dios. Now, paminaw. Bisan pag nining higayon na mismo, ang matag usa ka tao din sa kalibutan, muhonong sa pagpagkasala, karon. Nining yung higayon na ba mismo? Ugwa na gawin magpagkasala, imposible ka na. Napalibutang talang na may tabo yun ka na. Bisan pag may tabo, mangaling ka na. Nga lagi, imposible may tabo, human pa, kung bisan pa niya na, wa gyoy mahiduol nga to sa langit. Wala. Kaya bigod ni mo, ang sala, dili mo i-isyo. Sa kaluwasan God, way labot lagi ang sala ni ini. O ang pagkamahing tao o pagkadautang tao. Ang bugtong issues kaluwasan mo kini. Bahin, dili bahin. Unsa may imong hunahuna, bahin kang Kristo. Naman as Mateo 22:42. What think ye of Christ? Paminaw. Dili mubali sa Dios kung unsa ka buutan o pagkamoral sa usa ka dili Kristuhanon. Pwede niya sa pagka inimbahon, matag Domingo, Sunday school, sa matag simana, mahimong magdiniyo siya basa sa Biblia, adlaw-adlaw. Pwede mo tabang siya niya itong mga tiguwa nga mulabang sa daan, dili mangupyag tests, dili mangawat, bisag usa ka sinti mo, dili mamakak, bisag gamay. Why bisag usa ni ining mga mayong buhat ang makaluwas niya? Wala. Wala ug wala gyud niya ng mga butanga. Sabtagi na. Inon, ang pagkamaing tao o pagkabuutan, halang dun man, dalaygon man. Tinood na. Kinahanglan magyud kang magmaing tao. Apan ang pagkamayong tao lagi, dili tikit ngadto sa langit. Kasabot ka. Ang pagkamaing tao, dili makaluwas nimo tungod kay ang mga dili Kristuhanon patay man diha sa kasalanan o sa sala. O besides, ang pagkamaing tao mabuhat man po nas dili magtutuo. O, kita ni mo. O ikaw ang magtutuo, ipabuhi ka man ni Ginoo Hesus Kristo kinsa kaniadto sa di ka panuwas, patay ka diha sa kasalanan o sa mga sala. Episo 2:1. Matul pa ni Kristo diha sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Natutuki ragun pag-ayo ang gisuntis balang kasulatan sa iyang pag-ingon sa tataw nga ang dalan, dili usa ka dalan. Way tao ang makaadto sa langit gawas kun iyang tuuhan si Ginoo Hesus Kristo. Si Hesus Kristo ra ang bugtong dalan o paagi sa kaluwasan. Si Ginoo Hesus Kristo, more bugtong tinubdan sa kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:12, ang mudawat sa anak, Ginoo Hesus Kristo ka na, may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios,
wala makabaton sa maong kinabuhi. Abi nimo, ang kaluwasan dili relihiyon. Ang kaluwasan dili usa ka ritual o seremonyas sa relihiyon sama sa pagbautismo. 1 Korinto 1:17. Ang kaluwasan dili usa ka buluhaton nga personal nga sakripisyo o pagpanaad. Ang kaluwasan dili pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga dili makabuhat o sala. Di man ni pag-ayo kini. Ang kaluwasan wala na ilain kundi pagtuo ra lagi lamang kang Kristo lamang. Roma 6:23, nung sa gisulti. Kaya ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Ang pananggasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Now diha usab sa Mateo 11:28. Si Jesus miingon og duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Now paminaw, ang pulong nga pahulay, rest, mao ang Grigo nga pulong anapao. Tungod kay kining maong verb, anaaman sa gitawag sa in-English o future tense, active voice, o indicative mood, kini nagkahulugan nga sa higayon sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Mahimo na nimo sa pagpahulay o sa English, relax. Niya nagyong higayon na. Ang anapao nagpasabot o paghatag o intermission o break o paghunong gikan sa buluhaton. Una-una lang, kana. Una-una. Ang pagkalingkawas o pagkagawas nimo gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala. Slave market of sin. Naugma atong isgutan ang ikapito nga punto bahin ini. So, ayaw og sipyat sa pagsunod niini sa atong pagpadayon sa pagtuon niining maong leksyon. Amahan namong langit nun, salamat niining grasya. Umani kami sa among pagbuwag-buwag. Ilikay kami sa mga kabiling, kadada kami pagbalik ugma din eh. Aron kami makapadayon. Pagsibog sa unahan sa among Kristuhanong pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.